Dila parts, karon kay Domingo naman po parts, musimba sa takay og makuha na to ning ikapitong sugo sa Ginoo nga dili mangawat, masinso gid ta ni, labi na og naatay tinabangay. Sa akong gitukod nga tinabangay og mangawat ko, daghang masuko nako, daghang mahiubos og supak na sa sugo sa Ginoo. Mao ning akong tigdaning akong mga bata og simba kay mao nay mosunod nako. Ang sugo sa atong Ginoo napo ni kabuok, pero kung ato ning sumadahon, madaranig duha. Una, higugmaa ang Dios labaw sa tanan. Ikaduha, higugmaa ang isig ka tawo nagpasabot nga dili ta manglupig sa uban, dili ta mamintaha, dili ta manglimbong, og dili ta mangawat. Og masunod ni moasinso gid ta, unya linaw ang atong kalibutan. Unya mo sud sa simbahan parts.